Dapat tayo magtulungan sa kapwa, lalo-lalo na sa mga mahirap at mayaman. Meron tayong magagawa. Imbes na bumaha tuwing tag-ulan, ang gagawin natin ay iipunin natin ang tubig para mapapakinabangan sa panahon ng tagtuyo. Giatay na ng istoryaha, asa naman ay naabot. Hey, what's up guys? Ngayong araw may lakad na naman ako. Hindi ko sasabihin sa inyo kung saan ako patungo. Kaya atro nang nauni mo. So karon de guys, mo adto Tagum City para mga asay na pudmi. O karon di ta pakampante ka nga adto na to pamalay. Bago natin umpisahan kasi hindi pa nahuman, mag-blow muna ako kasi basta yung buhok ko. Unsa may trip ni tawahan mo gutom na gyud ba? Sorry guys, ganito talaga ako kapag hindi kumain ng tamang oras. Sa mental hospital kasi ako galing, pinapalabas. Hindi kasi ako sumusunod sa mga autos kaya pinapalayas. Ug karon kay nauga naman igawas ko sa pultahan, akong giliili ang sakyanan. Ug karon kay naka cold start naman, mo biyahe na ta kay murag gutom naman. Ay bakang mo siya. Gundol ka sana ka sa ngampet kandol. Ug karon ni biyahe na gyud may padulong namin sa Tagum City. Ug sa wala magdugay, malapit na kami dumating. Dito ako nakakita ng napakaraming kambing. Uy, unsam to kandinga, mura to nahikog. Upasagdan na nato na guys, kaya naabot naman ta sa tong gadtuan. Tama Andre, naikaon Andre. Naikaon. Halapit. Sa pista. Pista gidungan na ng araw. Isa lang Pasko New Year o araw o pista. Oh, dala dumdum na ba? Gawa no isa ka baboy ihaw. Kadungan ang Pasko pista araw. Diskarte. Diskarte rin ang inanaon din ato tuwa day. Tara na. Tara. Lami ang sudan nito. Lami kayo tara na. Tara. Ug karon wala na intro ni naog na lang po ko kay para maminaw ko sa lang istoryahan. Hay nagpahata lang gyud tawhanan kay gutom na. At ngayon nandito na kami. Ang purpose kung bakit kami pumunta dito ay namamanhikan. Pasabot sa Bisaya pamalaye. Asa tarapit? Kananan. Ug karon mutabang ta diri kay di kaagwanta kung lawas kung dili ko katabang. Samot na gigutom na ko maumpaspasan na tog hakot ang sudan. At ito yung kasabihan, pag hindi ka tumulong, hindi ka makakain. Kaya nga dapat tayo magtulungan sa kapwa, lalo-lalo na sa mga mahirap at mayaman. Meron tayong magagawa. Imbes na bumaha tuwing tag-ulan, ang gagawin natin ay iipunin natin ang tubig para mapapakinabangan sa panahon ng tagtuyo. Giatay na ng istoryaha, asa naman ay naabot. Wag na diri ba? Uy, gagi. Suno ko, manang kaon ganina. Kasi atik po yun na siya dali na bakit dag sudan dito. Uy, gagi. Ulo kay. Gusto na lagi ko. Gusto na ko. Wala ka dali ba? Dali ba? Dali ba di? Daghang sudan. Daghang sudan ni. Uy, kaya ulo ko yoy, gagi. Wala ka? Tara ba? Atik po yun na siya nang kikaon. Oh, sige kol. Kadi ko eh. Ay, tara na. Yoy, busog lang ako, di na kung gawin namin. Kana ganin tao mapabusog-busog na uloro na. Pero sa ilang una, lami na kaikaon sa mutag lami ang sudan. Pariha ning isa pa dili pero nabitbit ang plato kutsara. May pahiya-hiya pa, kumain naman pala. Nakuboy kapag ako napikon sayo. Takloban ta kaldero yati na. Kadaghan sa gihukad sa kulira. Ganina pa dili pa lami agyud patunlog kutsara. Mupas forward ta diri akan human naman taghukan. Magpasalipot ta sa motor para dili makita tong baba nga mubukad. Abi pa lang sirok na kay ta. Saluyot. Dagko ka saluyot. Huy, pastilla na hirit naman din ng manok akong kauban. So bago ang tanan mo, babay sa takay basi mawala ang manok kita pasanginlan. Nasa comment section ang link.